Subay sa kabalaka nga namugna tungod sa enhanced community quarantine tungod sa COVID-19 usa ka haligi sa simbahan miauhag sa mga tawo nga mamalandong. Iyang giangkon nga ang walay kaandam sa habig sa kagamhanan ug sa matag usa. Mao hinungdan nganong mitumaw ang kabalaka ug kahadlok. Si Chelo Valiena sa report. Kahapong adlaw grabe ang duot sa mga tao sa supermarkets nga galin niya aron lang makapalit sa mga nagunang panginahanglanon. Gani sa uptown area mudagan og 3 ka oras ang matag customer sa ilang pagpamalit. Apan karong adlaw sa grocery store sa Lahug nagpadayon ang paglinya sa mga konsumidor. Gipasabot ni Monsignor Guillermo Gore, team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, nga ang kabalaka ug kahadlok sangputanan sa kakuwangan sa pagpangandam. Kung magampo magutagod ang atong focus, dili lang kay sa ato ang mga kabalaka, kundi ang atong kabalaka atong gali nang ihatod ngadto sa Ginoo. Taliwa niini awhag ni Gore sa katawhan nga muhilom og magampo kay dako kini og ikatabang aron pagpakalma sa gibating kabalaka ug kahadlok. Mura bitaw kag muhunong, maminaw sa imong kagalingon, mamutanaw sa gihimong mga lagda o mangadji niini, mamalandong niini, makatabang pod. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bista.